atong tan-awon ang pagtulun-an sa gitawag og sulpot, no? Pagtulun-an sa sulpot tungod kay ang ilang pagtulun-an igsuon, sila daw ang pinaka nindot kaayo, or sila daw ang nadalas kamatuoran tungod kay naa daw sila gitawag og dugma, or dugma mo man na pagbasa na, no, or paglitok ana ang gitawag og dugma, no, nga dili daw sila magkalahi-lahi ng pagtulun-an tungod kay naa sila guideline silang pagtulun-an. Karon igsuon, atong tan-awon igsuon kung unsa ka bakak ang ilang pagtulun-an. Duha ka CFD nagkalahi-lahi og pagtulun-an igsuon. Tan-awon yung igsuon, ang kang Brother Gapo igsuon nakisgot siya nga kanang sa Revelation nga ingon nga mga pari tuwa sa langit, tungod kay kana si John the Revelator ang iya na nakita dito sa gingarian sa langit, nga diin ang mga apostoles gihimo niyang ingon nga mga pangulong pari didto sa langit. Sumala kang Brother Gapo ug mao na ang tinuod igsuon. Remember, tuwa sa langit ang mga pangulong pari ug naapatay lain sa isa na igsuon, pero kini si Bro Stalwart igsuon lahi ang iyang pagsabot tungod kay kining gisaysay ni John the Revelator nga gihimo niya ang mga apostoles nga mga pangulong pari wala daw ni sa langit igsuon. Atong tan-awon igsuon kung nagkadimao ba ni ilang pagtulunan igsuon. Grabe kini sa ka-proud silang kaugalingon tungod kay naa sila dugma ug mao ni hinungdan nga nagkahiusa daw ang ilang pagtulunan. Tan-aw ta igsuon, duha ni ka CFD igsuon nga mga banggiitan nga mga mensahero igsuon. Tan-aw na tong ilang pagtulunan kung nagkadimao ba. So, pasok. Kanang naa sa Biblia sa gipadayag 5 Gs, gingarian sa mga pari. So dito sa langit, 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 di mo gingarian sa mga pari. Unya, wa mayawa nga tuas langit. Di katong na langit na gito mga balaan gitong na dito lisod pod. Tanaw na to ang Hebreo Kapitulo 3 versikulo 1, si Kristo Pangulong Pari, kay Pangulong Pari man si Kristo, doon na siya mga kauban nga pari, og siya, o kining mga kauban niya nga pari, mao kining mga apostoles, kay matod pa ni Apostol Juan sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 6, basa. Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 6. Matod ni Apostol Juan ha, gihimo kita, apil si San Juan, apil ang mga apostoles, kay kita man, gihimo kita niyang usa ka kagigian sa mga pari, aga siyang Diyos mahal. Pero bro, nga ang mga apostoles, silang tanan, mga pari di ay, o dili mga pastor. Sunod pangutana bro. Okay, so, di na lang ako mamugo sa imo kay akong pangutanan ko sa imo sa Bible man imong gihat sa mo sa ko Gibasahan na kag Bible. Basaon. Dili, gibasahan ta kag Bible, duha ka bersikulo akong gihata. Lagi ako na klaro, dili na lang ko mamugo sa imo gyud kay sa imong gibasa karon kanang gingon kalilang bro. Kang gibasa mo ko nimo, gihimo kitang mga pare, mga pangulo, mga ingon nga pangulong pare, kana mo nga term dira dito lang ko na sa langit na mo na. Dili mo na kalibutan. Dili. Una nga bro. Sa langit na. Ayaw ko ilala kay ngano sa langit na siya. I-correct na ko bro ha. Pag-ingon ni San Juan ni sa pag-ingon niya kita apil si San Juan ano yo dili. Pag-ingon ni San Juan nga. Tanan na siya bro. Mo gani nga ako. Dili na ko mo Bro, Stalwart. Wa pa ko Dili na ko mo comment sa imo ang tubag. Mo gani nga gipasagdaan lang tika pag-comment pagsulti nimo anang amuang balasaon ngano man ako nakasabot ko ana unsa pasabot ana kadi ko comment ana as long as imo nang gitubag kay naisay-isay ana niya bro. Dili ni sa langit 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 bro. Dili ni sa langit, bro. Kay ang kining nga sulat ni San Juan didto ni sa pangumusta niya sa pito ka simbahan. Angit aning pasimbahan.
Sa langit yan. Ako lang na isa-isa sunod puhon bro. At least nga, Sige, ay, sige. sa ko nga verse. Sige, sige. Na- So, pumunta na bro. Oh, di ako Ikaw pa. ana.